Nagpabilin pa ang kahadlok sa mga residente sa barangay Pamatsakin, Sumisip, Basilan, dihang nahitabo ang pag-amok sa kanhi miyembro sa teroristang Abu Sayyaf sa miaging adlaw, Oktubre 12, 2022, nga nakapatay og usa ka miyembro sa 64th Infantry Battalion ug duha ka mga sibilyan. Sumala sa mga sundalo, giilugan og M16 Armalite sa sospechado nga si Nori Jaari Ismael, ang wala panganli nga sundalo ug giratratan patay. Pagsibat sa sospek, gipikhan na sab niini ang duha ka mga sibilyan nga iyang nakasugat sa sentro bahin sa lungsod ug namatay. Dihang miresponde ang mga sundalo sa 64th Infantry Battalion, nagdumili sa pagsurrender ang sospek ug nakigpinusilay pa hinuon kini sa mga sundalo ug kapulisan, hinungdan nga napatay sab kini. Wala natuguti sa pamilya sa duha ka mga sibilyan nga ihatag ang pangalan sa mga namatay. Nabawi ug balik sa mga sundalo ang Armalite nga nailog sa sospek. Ang panghitabo naghatag og kahadlok sa mga residente sa lugar. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe.